Libuan ka mga isdang tamban ang midagsa sa usa ka pantalan sa Davao City Miyerkules sa gabi. Ani ang report? Ana, uy! Uy, pamahin mo! Uy, naghana, hala! Wala, nanggala ang isda, kadaghan! Nag-ambak-ambak kining mga isda dinhi sa usa ka pribado nga pantalan sa Panakan, Davao City. Human midagsa ang mga isdang tamban pasado alas 8 Miyerkules sa gabi. Tungod sa kadaghan, kanya-kanya sab og paghakot ang mga trabahante sa buong pantalan. Gani ang uban, gipamarik na lang sa dagat ang isda. Ang ubang namuyudol sa buong pantalan, nakadawat usab sa buong isda. Para kang rinante kinsan nagpuyudol sa pantalan. Matawag niya nga blessing ang pagdagsa sa mga isda. Malipay yung taon ni, kay mga mananagat tao, malipay lang dato kay mamatay kuan sa mga mananagat diri. Apan kahadlok ang nabati ni Julie. Pagkabalo ni ini nga midagsa ang mga isdang tamban. Katong nakakita ko ato gabiin, murag nahadlok jud ko. Unsa na po'y posible nga mahitabo diri dapit sa amo. Sumala sa Barangay Fisheries Aquatic Resources Management Panakan, talagsaon ramatod pa ang pagdagsa sa maong mga isda. Gibutyag usab ni ini ang mga posibleng rason sa pagdagsa sa mga isdang tamban. Basta breeding time nila, mudaghan, muna mugawas na sila. Kay wasamtang gamay magkuna sila, nadaghan na isda ito nga dagko, manggukod na sa ila. Munang may time nga mato sila sa daplin. Kinumduman nga midagsa asab niadtong Domingo ang libuan ka isdang tamban sa baybayon sa Maasim, Sarangani. Hinuon kipasabot sa Penro, Sarangani nga tungod kini sa upwelling nga may kalabutan sa sirkulasyon sa tubig. Wala sab matod pay koneksyon ang nahitambong linog niadtong Martes sa pagdagsa sa mga isda sa baybayon. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa At Home with GMA Regional TV.